Sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 16, versikulo 25, si Jesus niingon, "Gisulti ko kini kaninyo pinaangin sa sambingay, apan maabot ang panahon nga dili na ako mogamit og sambingay mahitungod sa akong amahan, kundi sa iyang mga pulong." Mga higala, pinaagi sa inspirasyon ni ining pulungan, namugna kining tulumanon ang yaman mga pulong. Mga higala, atong paminawon si Brad Lando Legaspi. Mayong adlaw kanatong tanan mga igsoon ako diha sa Ginoo. Welcome kamo sa atong YouTube channel sa Jesus Dual Nature Vlog. Ubos sa tulumanon nga ang yanong mga pulong. Kini mga igsoon ko, usbon ako kanuna ini kada na ako pag-intra ani nga kini nga atong mga ipaambit kaninyo din sa Biblia nga mga doktrina bahin sa kanang universalismo nga gitawag nako Jesus Dual Nature theology. O gang buti pa sa buti ani nga si Kristo tinuod nga tao o tinuod nga Dios. Gitawag siya diri tanaba sanob man kay aron siya magpakamatay sa atong sala. Nahimo siyang kay aron pakamatyan ang atong sala. O kanang pikas pag-ingon nga giisa na ngadto sa ibabaw sa iyang pagkabanhaw, igsuon ko kana gitawag siya nga anak sa Dios. Ato pa dual nature. So ang kontra lang igsuon ko mao ang yawa ug ang atong sala. Okay ba? So mga igsoon, natudayon kita kaning akong ipaambit kaninyo dito sa 1 Corinto 3. Kining Corinto nga ang konteksto aning 1 Corinto 3 tungod kay kining mga Hudiyo god anang nga dili gyud kay mga Hudiyo kay sa kuan ni sagol naman ni ang Corinto Hudiyo o mga kanang mga magtotoo nga hintil sa to pa sagol na ni siya o kini daghan kontrobersiya nga ilang na hibalag ni ini. So dinhi atong basahon igsuon ko kung saan ning mga problemahan nila. Samtang nga ni ako ning komentaryohan gikan sa ining ato ang 1 Corinto 3 ngadto sa 15 o mugawas kini dinhi igsuon ko nga akong giingon ang atong sala lamang ang luwas o maimperno o maimperno ang tanan tao pinangga sa Ginoo di gyud na siya kuan ang atong sala lamang maoy malagpot ang tanan tao maluwas o kini duha ka klaseng tao pon ang maluwas. Okay, duha ka klase ang nakasulod sa gingarian o ang wala makasulod sa gingarian ug tanan relihiyon usara na sila. So adto ta busugdan dayon nato kay taas-taas na ng atong introduction. Mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga tao nga tawong espirituhanon. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo ingon nga mga kalibutanon nga masuso pa sa Kristohanong pagtuo sa ato pa kuan pa dili pa ni sila mga matured kay nagsige naman og linalisay. Kaniadto gibuhi ko kamo gatas og dili gahing pagkaon kay dili pa man kamo andam niini. Ug bisan pagani karon dili pa man gani kamo andam sa gahi nga pagkaon. Di ba niya? Kini nga akong ipaambit kaninyo no, sa inyo ang uban ani nga dili pa gyud magsunod. Ani kanang gahi na gyud nga pagkaon nga inyong mapaambit nako. Kay nagkinabuhi man gihapon kamo ingon nga mga taong kalibutanon sa tupadigid sila sa dili pa sila magtotoo. Bisan magtotoo na sila ang ilang mga panglihok-lihok dili matarong. Okay? Murag pa man og dili mga magtotoo. Okay? Sa bersikulo sa kay dili ba ang inyong kasina o dili ba
Kanino kawa sa taong kalibutanon. Kay dili ba inyong kasina og panagbingkil nagpaila man nga kalibutanon gihapon kamo og nagsubay ni ining dalana sa ato pa imbis nga ang dala na sa mga magtotoo ngadto na nga sa matarong nga pagtuo ang uban dili naman musubay tungod ka nagsinahay naman sila nagbiningkilay naman kay kung usa ka ninyo moingon dapig ako kang Pablo o ang uban moingon dapig ako kang Apolos di ba sama ra kamo sa mga kalibutanan kay ngano ning ilang gilang tugian ani ang mga leader nga nagdumala kanila ang uban moingon nga dapig ako kang Pablo ay kasi siyempre kay mao'y nagtukod aning kuan nang ilang church siya mayan si Pablo ug uban moingon dapig ako kang Apolos kining si Apolos bago lang ni siya nga na-converter ni Pablo o ani og maayo ni mulang tugi mabasa man ni sa mga buhat 19 grabe ni mo kuno siya sa to pa kung una-unaon naay mosunod kaniya kay maayo man manulti mas maayo pag ani manulti kang Pablo kini si Apolos og dapig ako dili ba sa usmong ko kay kang usa kaninyo moingon dapig ako kang Pablo ug uban moingon dapig ako kang Apolos dili ba ra nga kamo mga kalibutanon kay kinsa bagayod si Apolos so mato ako gingon ug kinsa bagayod si Pablo kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-aga kaninyo sa pagtuo okay ang tagsagtag sa kaninyo nagtuman sa gibuhat sa Dios ako nagpugas din sa binhi si Apolos ang nagbisbis ang tanom sa tanom apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Buti pa sabot kay siya man ang nagmugna ng iglesia. Siya ang nagpugas, si Apolos na po nagbisbis. Sama sa kamayo ni si Apolos manulti sa kung pastor na himutang mga pastor usan ni ka pastor gyapon dito aning Korinto. Dili importante ang nagpugas o ang nagbisibis kundi ang Dios kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Tama. Karon mga igsuon ko pareha man nato ni karon daghan mga churches nga nagmugna gimugna sa mga tao ang uban moingon diri ako kang Ellen G. White ang uban diri ako kang Manalo ang uban diri ako kang Kibuloy ang uban na dito sa kampo ang mga sa Katoliko sa mga pari buti pa sabot nagkayagaw ni sila sa usara ka iglesia kanang akong gipananglitan dili na usa sa iglesia nila pero ang ilang gipangsangyaw pinaagi usab sa Biblia apan dili nagkasinabtanay kaya wala ko magpromote ng mga labi natong akong gisgutan mga leader mga kultra ba na okay 8 walay kalainan ang nagpugas sa nagbisibis. Gantihan sa Dios ang matag usa kanila sumala sa iyang nahimo. Kay sa Dios kami isig ka magbubuhat ug kami mao ang uma sa Dios. Ito pa mga umar na. Sa ato pa ang mga pastor ang kinabuhi sa mga pastor mao ni nga magbisibis sa mga pulong sa Ginoo. Pakanon mo sa espirituhanon nga mga pulong. Para sa kani nga kung giwali kaninyo kaya kuman usaman ako diri nga magwawali sa amo ang Grace Communion Pagadian sa ining lokal lang. O ako kada Domingo magpaambit ako sa mga pulong kaya kana pulong sa Dios. Kaya nga espirituhano na nga pagkaon. Matod pa sa kang Kristo ang tao dili mabuhay sa panlamang sa literal nga kung dili pinagi sa pulong sa Dios. Amen. Okay. Kamo usab mga balay sa Dios. Sumala sa iyas nga gihatag sa Dios kanako og sama ra usab kabatid nga magtutukod. Gipahimutan ko ang patukuranan ug lain na ang nagtukod sa balay dinhi niini. Lain na pud gibutang kaniya uma. Ang kini na pud balay na pud nga igtutukod ang gi-illustrate. Okay.
Kay wala na ilaing patukuranan nga ikapahilo na ni bisan kinsa gawas sa nahipaluna na nga mao si Kristo. Timan niya ang nagtukod sa iglesia si Kristo, dili na ang mga tao ra nga niya din sa ato ang mga pundok organisasyon ra ni nga gipang tukod nga iglesia nga naay mga karatula. Pero ang kang Kristo igsuon ko usa kini ka organismo. Ang lawas ni Kristo nga espirituhanon gipuy-an na sa Espiritu Santo igsuon ko nga mahimo silang anak sa Dios, mga magtotoo na born again. Pero dili ang pangalan nga born again nga usa ka sa ato pa maunang Katolik. Ang Katolik igsuon ko nga iglesia na universal, dili na siya ingon nga organisasyon kundi organismo nga gipuy-an sa Espiritu Santo. Amen. Ang mga physical nga organisasyon, mga sikta lang na, bisan asa ka sikta na. Ang Katoliko moingon, ang Katoliko kami ang original kay dito sa credo nag-ingon man nga Holy Catholic Church. Maayo, okay kaya kumutuo ako ana ang foundation nako nga ani ang credo, Apostles' Creed, mao na akong pundasyon ana. O sa credo tinuod na, pero wala mo ingon ang credo nga Roman Catholic Church. Ning ingon naman Holy Catholic Church. Wala mo ingon ang iglesia dito nga Roman Catholic Church. O giangkon sa mga Katoliko ana. Okay lang. Kay mao man ang ilang nasabtan ug ato silang respetuhan. Amen? Ako universalist ako, manaway ako sa mga doktrina apan dili ako mutunglo nga moingon dili ka maluwas igsuon ko. Kayo usa ko kayo universalist. Ngano magwali ako igsuon ko? Nagwali ako para dili mo pahimuslan sa sayop nga doktrina, kay kung mapahimuslan mo igsuon ko na labi nang uban diha nga mga kay organisasyon gyud na mangwarta gyud nagtaman-taman ay apil pang ikapo ana igsuon ko. So paminaw igsuon ko kay kini dili na sayang ang imong pagpaminaw aning akong vlog igsuon ko sa akong ipaambit kaninyo. Padayon kita igsuon ko sa 11. Kay wala na ilaing patukuranan sa ikapahilom bisan kinsa gawas sa napahilo na nga mao si Kristo. May pipila nga mga gumagamit og bulawan, kini na ha. May pipila kay magtukod iyang gi-illustrate nga kita magtutukod. O gipahilo na nato dito sa bato, di ba? Si Kristo moong bato. Diha kita mutukod ana-ana o sa patukuranan ni Kristo kasi siya naman ang nagtukod sa iglesia sa Mateo 16 na. O dili man na si Pedro ang gitukod. Okay. Okay. Gihatagan. Bueno, higi mo si Pedro ni Jesucristo nga usa ka leader. Dili na siya ang bato. Kay kung atong una-una ng iglesia igsuon ko, mao na ang gingharian sa Dios. Anang bato mao na ang gingharian sa Dios. Nga giuna-una sa mga Hudiyo kung moabot ang Mesiya, magtukod na siya og gingharian. Amen. Naman na sa Daniel City. Okay. May pipila nga mogamit og bulawan, plata, o bibilyon nga mga bato alang sa patukuranan. Ang uban mo gamit og kahoy, sagbot og dagami. Ano gikuan na, gitagsa-tagsa na. Ang kuno na ay uban nga mo gamit sa mga plata tanan na mga bililon nga bato sa ato paligyon na ligon yun na, mahalon yun na siya. Katanawa binuhatan niya, ako na lang muna. Kini binuhatan ni kay nagtukon binuhatan nila ang buti pasabot ni Pablo. Ang uban magtugod lang ani mga dagami o mga light materials giman tiniran lang ang pagtugod nila. Puro niya kita mga magtotoo ng buti pasabutan ni walay labot igsuon ko ang mga dili magtotoo gisulatan kini sila ngadto sa iglesia nga Corinto. Og kini maapil kita igsuon ko kay uban kita ka magtotoo. Kini mga binuhatan nato kini gipadayag ni Pablo sa ila o kini maigo kita ani. Okay. Kung ang gitukod sa tao o ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsang makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo og sutao ang iyang matuod nga kalidad. Tanawa igsuon ko, moingon tanawa Brad Lando na pag-abot sa paghukom, di ba sunugon? Ay, pinaagi daw sa kalayo na masunog. Masunog ka ang
ang buti pasabot ani masunog ka igsuon ko ang tao kung di ba ang iyang buhat sige pasagdan i-fast forward na to sunod padayon na to sa 14 ha balikan ako para kay murag karon pa mo ani nakabasa mo labi na mga pastor nakabasa sila pero dili na paloud man ang buti pasabot o putol-putolon raman gud nila ang mga kontik kang mga pananglitan ani moingon hala puhon inig abot sa panahon sunog mo kay sulayan gyud mo sa Ginoo ana pero wala ba sa ang konteksto ako igsuon ko gisulat ako kay komentarista ako ning subayon og akong komentaryohan kung sa buti pasabot ang mulukso manggaling kita ngadto sa lain nga teksto pero na ay konteksto ato nga dili ingon nga nagkasumpaki. Okay. Kay kung nagkasumpaki na gani, buti pasabot, wala diri sa ko ang kamatuoran. Amen? Mao na atong sutaon kini kung ngano nga moingon dinhi nga kung ang gitukod sa mga tao dili siya sa patukuran dili masunog, makadawat siya ganti. Uy. Makadawat siya ganti. Sa to pa kini igsoon kung pagsulod sa gingaran na ay kondisyon. Kondisyon ni Kristo og sa mga magtotoo. Timani ang kay universalista ko ang tanan tao igsuon ko sa pagkamatay ni Kristo dito sa krus ang tanan tao gipakamatyan niya. Mao nang naa diri sa to ang Jesus Dual Nature Vlog. Nga nahimo siyang tao kay aron pakamatyan niya ang tanan tao. O 2000 ka tuig na gikan karon. Ang iyang gipakamatyan ang atong sala. Kay ngano puhon mabanhaon tanan tao kay aron hukman. Puhon ha, tanawa sa kalayo. Igsuon ko, walay labot kini ang mga dili magtotoo. Okay? Ang dili magtotoo hagbayara kay sigurado na to mabanhaw puhon aron hukman. Pero ang pangutana makasulod ka sila sa gingarian. Mao lagi na moingon ako nga dual nature ni. Ang purpose aning ang dual nature, mamahimo kang anak sa Dios kung magtuo ka. Og ikaw na kay kinabuhi ang tanan tao pagkamatay ni Kristo dito sa krus ang tanan tao namatay ka niya. Ana sa Juan 12:31 ngadto sa 33. Ang 31 gipalagpot si Satanas ana dito sa krus pag-ingon niya kung iisa na ako karon panahon na hukman ko na nagmando nining kalibutan na. Kinsa man ang yawa. Kung iisa na ako diri gikan sa yuta. Kabigong ko ang tanan mga tao. Ang puti pasabot sa 23 ang matang sa iyang kamatayon. Dili kay matug langit, matang sa mao na ni ang niya diri sa atong kuan nga naa siya sa krus. Og tanan ang giingon gipasaylo na niya. Amahan ko pasaylo sila kay wala sila masayon sa ilang gibot. Apil si Judas na tanan tao na og wala pa gani kita mataw apil na kay ang tanan tao gipakamatyan niya sa krus. Og pon igsuon ko ang tanan tao mabanhaw pon. Daghang teksto na naa sa 1 Corinto 12:15 mayong balita na tibok ana hantod sa 28 na tibok chapter diha og naa usab diha sa Roma 8:5-18 ngadto sa 21 grasya sa Dios na. Okay, di na lang nato kon para dili human ang ato ang mataas kining ako ang pag-vlog kaninyo kay malaay kaayo na. Ato lang kuhaon lang ni mga 30 minutos. Amen? Okay. Naana diri ha, tanawa. Apan, tanawa, balikan nato ang 14. Kung ang gitukod sa tao diha sa iyang patukuran ang dili masunog, makadawat siya ganti. Sa to pa maayo ang iyang binuhatan mauna ang kay ngano dili masunog, kay ngano wala niya man tiniri. Kay ngano tanawa ang dito sa teksto, mga bulawan, mga daily light materials pero kini tanawa apan kung masunog kini mahanaw kini gikan sa kaniya apan maluwas siya samara nga nakalatas siya sa kalayo. Tanawa ang nagmantiner ka mga Christian maluwas gyapon. Nakabasabot ba mo ana? Apan kung masunog kini mahanaw kini gikan kaniya apan maluwas siya sama ra nga nakalatas siya sa kalayo maluwas.
ang nasunog lang igsuon ko ang yang binuhatan. Oh, sa atong paon sa mang binuhatan. Ay ang atong sala. Pero kadtong tao nga usa ka Kristiyanon, maayong yang binuhatan, pero ayaw ing na nga perpekto ta. Ayaw ing na bisan ako dili ko mingon nga perpekto ha. Na kaya ang grasya igsuon ko walay kondisyon gani na una-unaon ang kondisyon. Pero ganong walay kondisyon? Okay. Pero may ka gano'n man na may kondisyon ang pagsulod sa gingar. Kaya pagsulod to sa gingarian. Ang ipagkamatyan ni Kristo nga sala, wala to'y kondisyon. Amen. Og mo ingon ka ang grasya, walay trabaho na. Sayop na, igsuon ko. Kang nang grace nga moingon, tuo lang, nga dili pinagi sa atong buhat, dili na tinuod, igsuon ko. Dili na tinuod. Kaya nga ang Christian igsuon, inubanan na sa mayong buhat. Di patay ka kung wala kay mayong buhat. Igsuon ko. Kini nagpamatuod din mao na nga magkayagaw nga Christian. Magdinibatihay. Maura ning dinhi sa atong introduction kaniya aning kapitulo 3 sa 1 Corinto 3 nga gisugdan nato sa 1 ngadto sa 15. So apan kung masunog kini mahanaw kini gikan kaniya apan maluwas siya samara nga nakalatas siya sa kalayo. Di man igsuon ko nakalatas siya sa kalayo. Bueno, kina di pamanta mahuman na oras kay dual nature kini igsuon ko. At man niya ang ato lang mga binuhatan ang sayo. Pero nga naman mo ingon ako nga dili ta perpekto. Kay nga nung mo ingon ko nga dili ta atong buhat. Kay duha ang atong nature. Ang atong nature igsuon ko nga naapa sa ato ang may kamatayon nga lawas, duha ang atong nature. Ang bagong pagkatao mao na ang nasulod nato kay bon naging kanausa kita kang Kristo sa iyang espiritu sa pagkaanak sa Dios. Gihatag ang Holy Spirit kay aron kita mahimong anak sa Dios. Kining niya diri. Nga pagkabanhaw niya. Ang kadtong pagkamatay niya igsuon ko ang human nature lang to patay sa espiritu. Bisan na ginawa ka pang tao, patay pa ka sa espiritu. Bisan pa human ka na naluwas dito. Anak pa gani ka sa Dios. Anak ka pa gani sa Yawa. Dito sa 1 Corinto 1 John 3 ba to? Nga anak ka pa sa Yawa. Ang katong mga tao nga dili magtotoo. Kita kay nga naikondisyon na kay kita buhi. Natay eternal life. Pero maay kondisyon na kay kung dili ta magbuhat og matarong igsuon ko, gimantinira nato sama sa gingon. Muhawa ang Espiritu Santo diri kanako. Na kung mahawa na mapareha na ta sa tanang tao nga namatay sa espiritu. Pero ayaw kingga nga dili ka mabanhaw pon. Mao nang buti pa sa butan kay ang binuhatan naman ang gisunog ang binuhatan. Ang mao na ihatag dito sa kalayo nga gitawag nga impierno. Metaphor na igsuon ko dili na literal nga kalayo masunog ba diay ang Yawa? Masunog ba diay ang sala? Dili na kay espirituhano na igsuon ko. Ingon na. Di ba? Moingon ang kuan nga gihigong sa Dios ang makasasala apan gidumtan ang sala. Di ba? Nya. Kay hinugwag mo man ka sa Dios ang makasasala o gidumtan ang sala. Wala ba'y gahom ang Diyos na aron palagputo ng iyang sala? Mauna ni. Kaya ang Diyos kong maigsuon ko, universalist ako. Og si Pablo universalist ni, ang mga apostolos universalist ni, kamura man ang dili universalist. Kaya nga wala mo kasabot sa pulong sa Diyos. Okay. Ato ta aning, kay napa may oras, ato na to ang 5 para makuha nimo makuha nato ang konteksto. Dili lang kay konteksto, makita nato nganong moadto ako timani ana agyapoy nay konteksto nga align sa akong gitudlo kaninyo nga ang tanang tao maluwas kun dili ang sala lang. Dito kung imong basahon ngadto sa chapter 5 ining 1 Corinto 5, ato ning komentaryohan kutob lang sa 1:5 para may balaan ninyo kung ngano nga kung unsang kinabuhi nga Kristohanon, magkinabuhi ka nga Kristohanon nga dili subay sa Ginoo nan mamatay gayud ka. Okay.
Dini ato nang basahon diri sa 1:5, 1 ngadto sa 5. Ginugol ko na nga may immoralidad diha sa kaninyo ug gilabihan kini kagilad nga bisan gani ang dili magtotoo wala makabuhat sa ingon. Tanawa ha, kauban nila ha aning kuan nga sa ilang iglesia sa Corinto. Gisuginlan ako nga may usa ka tawo nga nagkigpuyo-puyo sa iyang ina-ina. Oh, grabe tinuod ni. Gilad yun nga kuan bisan gani kuno dito sa ilang panahon wala gani magkig-ipon ng kuan ang mga pagano kini pa nga magtotoo na ka boy no may gikan gyapon ni sila sa pagano kay ang mga hintil man ni sagol man ni malagmit hintil ni dili man tingali ni Hudiyo kay ang mga Hudiyo stricto man sa balaod. Unya nagpasigarbo hinuon kamo angay unta nga masubo kamo og papahawaon gikan sa inyong pundok ang nagbuhat niini. Oy, na ay disfellowship. Oh, mao bitaw nang uban nga mga labi na mga kulto na ay disfellowship ana. Pero para nako nasabtan kay nata sa grasya kay kani transition pa Manila magantos lang ka sa sala. Oo. Pero gani nagtanbag gani si Pablo nga dili ta makiguguy-hugoy sa atong mga igsuon nga dili matarong iyang buhat. Okay? Pero sama sa kukingon sa ilang panahon na kay transition na ngadto sa grasya. Gikan sa under the law ang mga Hudiyo ngadto sa nailalom sa balaod ang mga Hudiyo, istrikto sa balaod og ngadto na sa grasya nga kang Kristo na. Amen? Ingon ana ang kuan. Bisan tuod padayon nato. Unya nagpasigarbo hinuon kamo, angay unta nga masubo kamo og papahawaon gikan sa inyong pundok ang nakabuhat niini. Bisan tuod layo ako kaninyo, kauban gihapon ako diha sa espiritu ug sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo gihukman ko na ang naghimo niining mangilad nga butang sama ra nga uban ako kaninyo. Ngano nagsulti man ni siya nga usa sila sa espiritu. Kaya ngano pagka anak sa Dios lagi usara kita sa usa ka iglesia kanang akong giingon usa ka organismo ni dili na kay pundok nga akong giingon nga ang iglesia dili ni nga pundok yun nga organisasyon bueno kanang Corinto organisasyon na pero ang tinuod nga iglesia ay siyempre ang kadto lang gipuy-an pareha na nga ang pare moingon nga ang Dios na kaninyo anausab kanimo o tanaw ninyo mo na labot ang mga bata na. O, ang mga matured lang na magtotoo ana igsuon ko ang membro sa Catholic Church na universal, dili Roman Catholic Church. Okay? Sa inyong panagtigom, uban ako kaninyo diha sa espiritu. Kaya nga nausa man sa espiritu. Sa pagbautismo, usara ang iglesia. Gipatuhop sa usa ka bautismo sa lawas ni Kristo. Naana sa 1 Corinto 12, maura gyapon ning kuana. Itugyang kining tawana kang Satanas. Tanawa, aron laglago ng iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas unya sa pagbalik niya sa Ginoo. Uy, tanawa. Gihukman niya kay dili ta kahukom kaninyo mangigsuon ko nga dili na atras sa atong iglesia. Dili ta kahukom ana. Nga ang maghukom ra na igsuon ko ang mga kaubanan lang sa iglesia nga uy ikaw murag lain ang imong dautan. Mao na ni si Pablo nga ang iyang gihukman ang iyang mga kauban diha sa church. Ngani nga lain ang binuhatan. Okay? Og nagingon diri laglagon ang iyang lawas ug ang iyang espiritu maluwas na itugyan niya kang Satanas kay ngano si Satanas may ang tagiyan nining atong dautan nga binuhatan. Saon man nga man siya mutarong sa iyang binuhatan nga unta sayon ra man unta ang pagsulod sa gingarian kay na ang Espiritu Santo kanato. Kung kita maghinulsol ang Espiritu Santo mao'y mo patay ang atong dautan nga buhat din ayaw ing nga pananglitan karon kung makasala kita kay duha ang atong nature dual nature kita ang mga dili magtotoo wala espiritu ni Kristo na mga anak kita sa Dios dual nature ang atong human nature kanang atong makasala nga lawas kaniya duha ka nature ni kaniya pa man ta sa may kamatayon nga lawas makasala ni nga
patay na siya tungod kay ni aman ang ato ang Espiritu Santo. Kung makasala kita mo barog na kinanglan patyon permina pinaagi sa imong binuhatan, pinaagi sa paginulsol para ni igsuon ko nga dili ang dili ni nga dag-on mo bangon na hinungkos ganadong imo tungod ani kay wala nimo tarunga mauna na mo hawa ang Espiritu Santo. Di man mamatay ang Espiritu Santo. Ang mamatay raman ang atong binuhatan. So mauna na igsuon ko nga moingon ako kaninyo igsuon ko nga ang atong salaramang ang malagpot ngadto sa impyerno nga kalayo. So atong wrap up nato in igsuon ko kay na upos sa man ang atong gitagana nga oras mo man ko magbayad ani ka vlog pero sa kong gingon para dili mo malaayon ani nga ato ang pagpaambit kaninyo nga kamatuoran. So ato i-wrap up igsuon ko nga ang dual nature igsuon ko si Kristo nga nahimo siyang anak sa tao kay aron niya pagkamatyan ang tanang tao tungod sa sala. Okay? O ang tanang tao pagkayusa kaniya ang tanang tao namatay usab kanila. O sa iyang pagkabanaw, ang katong mga matarong lang igsuon ko ang nabanaw. Gikan dito sa Old Testament nga mga katawan, adto na sa langit gani. Oh. Pero dili literal nga langit, kay napas sila sa lubnganan. Sa espirituhanon nga kaimtang bisan kita pagkabanaw ni Kristo nga mituo kita igsuon to ka Kristo, adtaan na gani kita dito sa kalangitan naghari uban kang Kristo naglingkod ta dito. Dito sa kang Kristo naa na sa episode 6 ngadto sa 8 nga grasya na. Tanawa igsuon ko grasya. Og dili ko no atong buhat sa 8 kay gasa tinuod. Pero pag ingon dito sa Jes, sa 9 Jes pag Jes, kita mga binuhat aron magbuhat og matarong. So maigsuon ko man nga akong giingon, inubanan yun sa buayong buhat. Igsuon ko, dili kay maingon nga tuo lang nga walay maayong buhat. So igsuon ko pohon pagbanhaw na ni Kristo, pagbalik, duha ka klase mga tao pohon ang kadtong mga matinud-anon nga Kristohanon. Dili kadtong nagmantinir lang o nga gipapahawa ni Pablo Mayo kung naginulsol to. Kung wala to maginulsol, ay nabalik siya sa tanang tao nga matay kang Kristo usab pero pagkabanaw igsuon ko ang kita nga matinud-anon kadtong maayog binuhatan nga gawi ati man nga dili ta maayong dili ta perpekto musugat ta kang Kristo mao na nagpaabot sila aning adil kay pag balik ni Kristo ana kuhaon ang mga tao musugat pero dili adtog langit mo balik diri kay ngano hukman ang tanang tao, gibanhaw tanan ang tanang tao. O ang tanang tao, igsuon ko duha ka klase, ang kining wala makasulod sa gingan tanan reliyon, igsuon ko nga dili magtotoo. Paghaharian na to, nga kita, sa to pa duha ka klase, ang mga Kristohanon, ang katong naghari uban ni Kristo, o katong paghaharian ni Kristo, o ang yawa, o ang atong mga sala may paglagputon dito sa impyerno. Kini lamang igsuon ko ang akong ikaingon kaninyo. Kini si Brad Lando Ligaspi na nagpaambit kaninyo. Daghang salamat sa inyong